matag buntag damgo akong gidala. Basketball ang akong gihigugma. Sa matag ensayo, singot ang kauban. Ang Ginoo maoy kusog sa akong kinabuhi ug kalig-on. Kung mapildi man, dili ko mundang. Kay kabalo kung na siya'y mas dakong plano. Dili sa akong kusog ang akong pagsali, kundi sa Ginoo nga dili gayud mo biya. Dili tanan nga duwa ko ang mudaw, dili tanan nga tira mo sulod sa ring. Apan usang akong kasiguruhan, ang Ginoo dili gyud mapildi. Kung mapukan ko mo barog gihapon, kung mapildi ko mo tuo gihapon. Kaya nga akong kusog dili sa akong abilidad, kundi sa kamot sa Ginoo nga walay pagkapakyas. Basketball ang akong passion, si Kristo ang akong foundation. Sa matag dribble, matag pasa, matag shot, ang tanang himaya iarag. Kaya ang tinuod nga kampiyon, dili ang pinakadagan og tropeo, kundili ang kasing-kasing nga matinud ano nangagasalig sa Ginoo hangtod sa katapusan. Sa matag dribble, ikaw akong giampo. Sa matag tira, ikaw akong gila mo daog mano, mapildi sa duwa. Ang akong kasing-kasing imo gihapon. Kaya ang corona dili lang sa kampyon, kundi sa tawa makinud-anon. Basketball akong pangandoy dinhi sa kalibutan. Apan ikaw Ginoo akong labing dakong gadaugan. Kung kapoy na ang lawas ug hunahuna, ikaw ra gihapon ang akong kusog. Dili ko mahadlok sa bisan unsang kontra, ka ikaw ang naguna sa matag lakay. Bisan walay palakpak, padayon gihapon. Kaya nga akong tinguha alang sa imong himaya. Ang akong talento imong gasa, busang tanang dungog imo lamang. Sa matag dribble, sa matag shot, ang akong kinabuhi mong gigunitan. Basketball ang akong mission, apan ikaw ang sentro sa akong kasing-kasing. Bisan unsa pa ang resulta sa duwa, dili gyud mausab ang akong pagtuo. Hangtod sa katapusan akong isinggit, para sa Ginoo ang tanang himaya.